上的上，我们的在，Sing a new song unto the Lord, sing hallelujah. Sa ngalan sa Samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kami. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala. Aron maandam kita lang sa pagsaulog sa santos nga misa. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo samahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhi nga dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga nagluwas ug nagsagop kanamo, patalinghugi nga mapuangoron ang mga anak sa imong gugma, aron kami nga nagtuo kang Kristo makadawat unta sa tinuod nga kagawasan ug sa kabilin nga walay katapusan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Wala madugay, samtang nag-anam og kadaghan ang mga tinunan, nagkabingkil ang mga lumad nga Hudiyo ug ang Hudiyo nga Grego og pinulungan. Ang mga Hudiyo nga Grego og pinulungan miingon nga ang ilang mga byuda wala kahatagi sa ilang bahin sa matag adlaw nga pag-apod-apod sa salapi. Busa gitigom sa napulog duha ka apostoles ang tanang tinunan ug giingnan. Dili maayo nga palabihon namo ang pagatiman sa mga butang nga may labot sa salapi kaysa pagwali sa pulong sa Dios. Busa mga igsuon, pagpili kamog 7 ka tawo, diha kaninyo nga puno sa Espiritu Santo ug kaalam ug amo silang tugyanan niining buluhatuna. Niining paagiha, makagamit kami sa tibuok namong panahon sa pag-ampo ug sa pagwali. Ang tibuok pundok na himuot sa sugyot sa mga apostoles, busa gipili nila si Esteban nga puno sa pagtuo ug sa Espiritu Santo, ug si Felipe, si Procuro, si Nicanor, si Timon, si Parmenas ug si Nicolas taga Antioquia nga dili Hudiyo nga nakabig ngadto sa tinuuhan sa mga Hudiyo. Unya gidala sila ngadto sa mga apostoles, ug ang mga apostoles nagampo ug nagpandong kanila sa ilang mga kamot. Busa mipadayon pagkaylap ang pulong sa Dios. Ang mga tinun-an dito sa Jerusalem naganamog kadaghan ug daghan kaayong mga pari nga nanuo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo, ipabot ang imong kaluoy, diri ka namo. Ginoo, ipabot ang imong kaluoy, diri ka namo. Lukso kamo sa kalipay, kamong mga mataro
pulong diha sa Ginoo. Ang pagdaig angay sa matarong, pasalamati ang Ginoo diha sa alpang. Uban sa lira nga may napulo kakuldas, awita ang iyang kadayganan. Ginoo, ipaabot ang imong kaluoy, diri ka namo. Matarong ang pulong sa Ginoo, ug ang tanan niyang mga buhat kasaligan. Nahigugma siya sa husto ug matarong, sa kaayo sa Ginoo puno ang yuta. Ginoo, ipaabot ang imong kaluoy, diri ka namo. Tan-awa ang mga mata sa Ginoo, gasudong kanila nga mahadlokon kaniya. Kanila nga naglaom sa iyang kaayo, aron luwason sila niya sa kamatayon, ug ampingan sila bisan pa sa gutom. Ginoo, ipaabot ang imong kaluoy, diri ka namo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kani. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Juan. Mayaw ikaw o Ginoo. Sa pagkasaumsum na nangadto sa lanaw ang iyang mga tinun-an og nanakay og sakayan. Unya nanabok balik sa Kapernaum. Apan nagabii na lamang wala gihapon mahiapas kanila si Jesus. Niadtong higayuna, nagbalod pag-ayo tungod sa kusog nga hangin. Ang mga tinun-an nakagaod ng 5 o 6 ka kilometro sa dihang nakita nila si Jesus nga naglakaw sa tubig og nagkaduol sa sakayan og nangalisang sila. Si Jesus mingon kanila, ayaw kamo kahadlok kay ako kini. Nalipay sila nga mipasakay kaniya og diha-diha ang sakayan midunggo sa dapit nga ilang gipadulngan. Mga igsoon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Maayong buntag kaninyong tanan. Karong buntaga mga igsuon, ako ang nakapuli sa naandan nga tulumanon sa atong Padre Cura tungod kay naaman siya sa Davao karon. Mao nga atong iyampo si Father Siano nga maayo lang
unta ang iyang pagbiyahe. Mga igsuon, adunay manunulat nga nag-ingon, we are safe with God in the middle of the storm rather than everywhere else without Him. Mutuo mo na mga igsuon, mas safe kano kita kuna ang Ginoo bisag anata sa tunga sa mga unos kay bisan asa ta nga wala siya. Makapangutana ta mga igsuon ang ato ebanghelyo, the coming of the storm. Unsa man di ay kaha ang papel sa mga unos diha sa atong kinabuhi. Unsaon man kini nato pagtan-aw. Ang unos mga igsuon magdala gayud kini og kahadlok, labi na gayud sa mananagat tungod kay ang unos magdala man kini og kusog nga hangin og dagko nga mga balod. Magdala og kahadlok ang unos tungod kay moabot man kini nga wala damha sa tao. Og diha sa atong kinabuhi mga igsuon, ang unos naghulagway kini sa ato siguro nga mga problema. Ang unos naghulagway siguro kini sa ato nga mga kalisod sa kinabuhi. Unya moabot ni siya diha sa atong kinabuhi nga dili nato damhon. Usahay ang unos o ang mga pagsulay nga modasmag sa atong kinabuhi magsunod-sunod gali og tungod niini malisang og mahadlok gayud kita. Apan karon mga igsuon gipahinumduman ta, we are safer with God in the middle of our problem, in the middle of our storm in life, kay sabisan asa ta nga wala siya. Nga sa ato pa diay mga igsuon, nagpasabot lamang kini nga ang Ginoo wala man mo saad sa iyang mga tinun-an o kanang malinawon nga panaw, ang iyang gisaad kanila nga kanunay siya nga magauban kanila. Og mausab kini diha sa atong kinabuhi mga igsuon. Kung moabot gali ang mga problema, kung moabot gali ang mga pagsulay, usahay murag ma-disoriented ta. Mawala ta sa ato nga focus, mga hadlo kita. Tungod kay inigabot niini mga igsoon diha sa kahadlok, malimot manggod kita sa Ginoo. Nalimot kita nga siya misaad kanato, nga kanunay siya nga makig-uban kanato. Dili lang panahon sa kalipay, apan ang Dios makig-uban usab kanato bisan diha sa ato nga mga kalisdanan. Og hinaut mga igsuon, kun moabot kining maong unos sa atong kinabuhi, moingon ang Ginoo, ayaw kahadlok. It is I, ako kini, makig-uban ako kaninyo. Og maghatag kini natog kalig-on mga igsuon sa pag-atubang sa mga kalisod, sa mga pagsulay, sa mga problema, sa unos sa atong kinabuhi. Usahay ang atong mga problema, mahimo kaayong gamhanan diha sa atong kinabuhi. Usahay ang atong mga kalisod, mga igsuon, mao'y hinungdan nga murag masawpan ang atong kinabuhi. Muratag malunod ug maunlod. Apan mga igsuon, dili nato kalimtan nga ang Dios mas gamhanan pa kay sa mga problema, mga unos sa atong kinabuhi nga ato nga giatubang. Musalig kita ug moingon kita, Ginoo, ubani kami niining unos nga amo nga giatubang karon. Ug ang Ginoo moingon mga igsuon, ayaw kahadlok. Palihog manindog.
Sa Jesus miingon kanato nga dili kita angay nga mahadlok sa bisan unsang pagsulay. Busa magampo kita kaniya diha sa atong pag-ingon, Ginoo panalipdi kami. Ginoo, panalipdi kami. Alang sa atong Santo Papa, nga ligunon siya sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalipdi kami. Alang sa mga nanghulo sa atong nasod, nga magmaisugon sila pagtupatunhay sa ustisya o kagawasan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalipdi kami. Alang sa malampuson ug malinaw nga piniliay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalipdi kami. Alang niadtong nagantos sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalipdi kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalipdi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, panalipdi kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, panalipdi kami. Alang sa mga nangamatay nga ilan ang masudong ang naong sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalipdi kami. O Dios, lig-una ang among pagtuog pagsalig kanimo, aron dili kami mahintumpawak sa linglas sa dautan. Hinunua idangat kami sa kinabuhing tunhay, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagdaygon ka Diyos, amahang langit nun, hinggasan namon, mga masalay pon, ang panubig mo, naabot sa yuta, binamasa kamo sa tawo. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ginyo nga sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawatan unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, santo sa kining mga halad ug sa imong pagdawat sa gasa nga espirituhanon, himoa kami alang kanimo nga usa ka gasa nga walay katapusan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ana usab kani. Ibayaw ang inyo nga mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayud ni ining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw, kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay ang among karaang kaalaot natapos na. Usa ka kalibutan nga nagunob gibag-o. Diha kang Kristo gitibuok pag-usab ang among kinabuhi. Tungod niini, uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan, niduyog sa pagdaig sa imno sa imong himaya, diha sa usa ka tingog sa walay hunong nga pag-ingon.
Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. So samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini, ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo galang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, naghalad kami kanimo amahan, nining paan sa kinabuhi, kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga mga tubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, Jose among obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himoa kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose ang iyang bana, sa mga apostoles, sa tanang mga santos, San Vicente Ferrer nga nagtuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Huban kanila amo ikaw nga daygon, amo ikaw nga himayaon, pinaagi na Jesucristo ang imong anak. Pinaagi kaniya, huban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magdungan ta pagsangpit sa amahan gamit ang mga pulong nga gitudlo sa atong manunubos. Amahan namin nga anaa sa mga langit, pagdayon ang iyong ngalan, umabot ka na ang iyong binhanian.
kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahon aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, mailayo sa tanang kasamok. Samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, ang among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo nga akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maanaw sa kanin. Karon ato ipakita ang ato nga pag-inig sunay. Kalinaw kaninyong tanan. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Pagkabulahan nato karon nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ug dugo ni Kristo kanunay unta nga mag-amping kanato paingon ngadto sa kinabuhi nga dayon. Amen. Kini ang lawas ni Kristo. Amen. I was falling on my knees, 'cause I was hard pressed and distressed. I thought I never could live. I was falling on my Lord, 'cause I was falling down the road, so burdened with a load. And deep inside of things that felt, I pondered all those words and called out to my mind those mighty words. The Lord is my strength, He is my Savior. He is my fortress and my shield, my song. The Lord is my strength, He is my Savior. Why should I fear at all? Magampo kita. Ginoo kaming nakadawat sa mga gasa sa misteryo nga balaan, nangamuyo nga mapaubsanon, nga ang gisugo sa imong anak nga buhaton namo, aron paghandom kaniya, makatabang unta pagpatubo sa among gugma nganha kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaw sa kanin. Og manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Dahalad na ang misa, dada ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Alleluia, alleluia. Salamat sa Dios. Alleluia, alleluia. Mayong buntag kaninyong tanan. May buntag.